Mga ka-good vibes mayong gabi. Atong usbon no ang ato ang pagsuhid sa night market diri sa Carbon public market nani sa likod nga bahin sa Unit 2 ug sa Unit 3 ug daghan kayo gyud no ang mga tawo nga nangari diri sud ni sa tulo ka successive nga gabi so sa kasemana every week actually no Biyernes, Sabado ug Domingo. Amo ni ang tulo ka adlaw nga night market nga gi-allow ni Cebu City Mayor Michael Rama ug ingon ini ang sitwasyon murag back to normal gyud pre-pandemic nga audience customers ang gidaghanon no ang mga barkada manag-uyab mga sako sa pamilya nay mga bata nagmask wala magmask moy naa diri sa night market. Sa atong live kaganiha at itong ipakita ninyo ang kining mga pagkaon mo nang di na lang ko mong interview sa mga namaligya but mao ni unit 2 ni siya o niya unit 3 dito diri sa ground floor na ang namaligya og buwak sa katong kani sa Freedom Park ya diri sa kalsada mao ang gigamit as area sa venue sa night market na namaligyag barbecue mga seafoods apil mga scallops na mga tambal sa hubog larang dunay sabaw sa baka, manok Bisaya, doon ay mga dinuguan, litson, mga squid, sinugba nga panga, barbecue, doon na say mga milk tea, doon na say pizza, ug uban pa na ano nga mga pagkaon nasab ang tuslubuwa. Wala no ang inyong makita diri. Dari ang area din daghan doon ay mga tables. Doon na pa'y nagdas sa mga bata. So, ingon ani ang area diri sa middle doon ay stage murag doon ay banda siguro doon ay live band nga mo tukar diri wa pa man kay alas 7:30 pa man diri sa akong relo no asa akong pagsuroy diring dapita but presumably murag doon ay live band siguro nga motugtog mungutana kuno ta unsa man ni live band diri nga motugtog every night naa karon ta taod magsugod. O saan yung oras sa mahumaday ang night market? 11 guru sir. 11? Di ni makadlawon di ay? Okay. Unya ikaw, kumusta man yung pumaligyag balloons? Kailan sir, nasa gamay. Gamay? Sige. Dagan sa mamalit, mga bata. Sige. So, mga tuslubuwa, no? Mga street foods na diri. O tuslubuwa. Miss. So, ang litsonan. Daghan gyud kayong mga tao. Puso. Patsoy. So daghan kayo mo kapilian diri nga mga pagkaon. No, na mga sinugba. Yan, asay mga mainom, blue lemonade, cucumber. Boneless litson.
ginabot. Og mao ni ang entrance og exit. Paingon na ta mo gawas na mao ni ang ilahang entrance. Lagi ni dapit sa bagsakan mga higala no. Unit 3 likod nga bahin sa Unit 3 ug sa Unit 2. Mao ni ang area. So pwede ra mo magkapa-picture diri. Remembrance sa inyong pagsuroy sa night market sa Unyanay parking area. Nasa police no, so dili ra angay mobalaka sa security kay secura dunay kaparkingan sa motor diri sa gawas. Nya dunay sa mga motorela nga murag e-bike di ay no, nga pwedeng sakyan. Una dito ang mga four-wheel vehicles pwede sad nga maka-park dito. Tagpila sa pilitin nimong e-bike bay? Minimum dili sa 20. 20. Adong sa KTG. Okay, sige. Salamat mga higala ha, sige.